Tagod na po tagkawayan mga ka-idol. Mga ka-idol oh. Kung pikas-pikaso ni mga ka-idol kay paningabuhi man nato adlaw-adlaw mga ka-idol. Init kay panahon. Dili ta kadto sa umaron kapit inita ang panahon. Tagod lang tagkawayan dari. Pobrehon mga ka-idol. Kung kita maning kamot ani, dili ta kakaon mga ka-idol. Mao na nga karon magkugi tag tagod ani kay para makapalit tag bugas. Ani oni siya pagkuan mga ka-idol oh. Pag slice. Kini kay kuan man ni pangmaruya dagko man ni oh. Nagkuglugas. Nya kining gagmay ni gagmay kayo. Mao ni pang tinai. Pang kuan, tinai sa kanang manok bitaw. Mao ni siya tusok. Okay, ubay naman ako natagod ng kaidol oh. Oh, daghan na. Apa dito oh. Nya ang tinai pod oh. Para oh. Pag tinai gagmay sa lugas. Kiri dagko man ni. Ano ra? Suking hangin diri mga kaidol. Init. Sobra ka kuan sa init, kusog kay init dire. Nya bintaha na lang kanay hangin. Murag arang na lang. Oh, hangin kayo. Murag wala na lang atong kaigang kay hangin man. Nya init kay siya pero nay hangin. Okay ra gyapon mga kaidol kay bugnaw gyapon ang atong paminaw kay namay hangin. Mawala man ang kaigang. Apakoy daghan tutarunon mga kaidol oh. Oh, ako pa ni pambukon. Para oh. Pikas-pikason pa ni nako kay pag mahuman na ni maglanis na pud ko. Oh, tabangan ng bukos kumpares og lanis pero unya di siya makatabang niya pun hapon kay naaman po siya trabaho iyaha mga kaidol. Ako pod magkalingaw pug kog pangistik mga kaidol kay may na lang makapalit tag bugas. Kugi lang gyud ang kailangan ni ani mga kaidol. Kugi lang gyud ang kailangan ani. Pag kugihan ka ani makatigom jud ka pero papulan ka ani dili jud ka katigom tungod kay 80 ka lugas mga kaidol 10 pesos ra. Kini oh. 80 ka lugas ani 10 pesos ra ug mahalin. Nya pila ka libo ang imuhang himuon ani bago ka makakita og violet nga usa ka gatos. Makagunit kag 100 pesos pero pila ka libo pud ang imuha pong himuon. Pastilan mga kaidol. So okay lang. Ang usa ka libo ani 100 ra pod. 100 pesos ra ang imo magunitan. Kay tag G's man. Usa ka libo ani kabuok kalugas. 100 pesos ra pod imo magunitan. Pero okay lang, laban gyapon. Bahala ginagmay ra ni mga kaidol. Ang kamot gyapon ta. Salamat sa mga viewers, followers, salamat sa inyong suporta. God bless, bye-bye.